Okay mga kaigsunan, na atas sa sementeryo sa Loon karon nga kahaponon alas 4 ng takna Oktubre 27. Okay, malinaw na to ang sementeryo perti mingawa. O mutanda ko sa akong ginikanan o sa akong mga palintihan ana din gilubong. Nya matud pa, giusab naman ning sementeryo o segunda po tanon-tanaw sa mga kausaban. O tinuod yun ayo, awa na may gate dire. Bungkag naman gate. Sa nama ko na lockdown na niya sa pag-lockdown na niya na naghamagkagian na ni kilid na may pultahan. Basin og naghan sila magbantay po nila para po pagtubag na yung istorya. Pero basin daghan ang magtambayayong o pamadlong o magdaghan na sa ilawom. Okay, mao ni ang interior na mo o ni mao ni ang bagong proyekto agitukod sa giusab na ang mga pansyon nga daan o gihimo nang mura nag private nga gihimo nang mura garden o lami na daghan nagmasod o ay kini laging interior nga nag-addition ni addition man di man ni subtraction mao na magkadaghan. Diri dapita daghan pag-aayo na bilin no pa maguba gubuon po ni tanan diri mo na ni dapita ang giguba na o gilubngan na o binag-o na nga style binag-o na sa ilang project. Magnindot na limpyo na ang interior wala daghang bagbabag nga pansyon bisag unsa lay porma. Okay, arita sa ako ang mga ginikanan kay mutanda ko ari kay dugay na po katanda kalag-kalag ay maka lugar pero bisan ning ato ang kalisod kalimtan ato sahay sa laing adlaw. Okay, arita diri mao na ni ang akong mga ginikanan lubong nila indapita dira mana ni okay, proceed ta ari unahan kay atong tan-awon ang mga dapit diri aron buwahan man og ang tagalayo makita sila o mo-open sa aning akong channel makita sila sa ilang mga minahal sa kinabuhi sa dapita. Diri ako ipakita tanan palibot kana diha nadaghan po diha pa na maguba pero gubon gyud ko no tanan ang mabilin ani ang dapli coral na wala lagi mabilin o kana lang ilang gihimo nga murag box sa ang kilid nga naibutang ang mga kuan ang mga dugay na murag nadunggan ako ganiha 30 years maguno out kanang diri kanang ako ka kuan sa pila ka renewable ba lang diri permanent naman din ang diri sa kuan diri sa yuta amo na kumahibaw ang nagpilay tagal na pero dito sa kilid sa akong nadunggan 10,000 pesos ang bayad adto 5 ka buok ibutang didto nya mo nay okay ari tayo sa nya na iskutan nato na pagka natin tanawon sto dito ang tong apartment o sa ani sa hagdan maisgutan na nato na unya nita diri kay naay kuan diri naay project sa gobyerno nga di ay namuyo diri mga tawo ang loyo aning loyo sa kusda ko ako mutanaw kung napa ba sila murag wala naman tingali kaya mo mag sa kung pag-ani itong mga miyaging dugay-dugay na puron magkanam-anam og kawa ang mga namuyo dia adlok tingali kay duol minteryo. Okay mo na niyo kana tanawan niyo ng mga higala mga tuwa sa layo nga dapit o mga pani mo usab tanan ug asa ang inyo dapit mayroon lang taon na ninyo
Nini akong vlog aron makita ninyo na mura pumog na dire sa Bohol nga na bakasyon sa panahon ining kalag-kalag. Okay mo ni ang cross dako liin kita anita kung dili na kita na tong minahalas kinabuhi nga gilubong anita mo pasilong diri o anita mo dagkot o kandila painungod ngadto nila. Dinhi mao ni akong giingon nga naa diri ang mga housing project sa gobyerno sa lungsod nga ipapuy-an sa mga biktima sa linog kanhi tong 7.2 linog nga mi hapak migo dinhi sa ato ang Bohol. Kay mao na wala may tao magamingaw na sila malhin tingali hadlo kay duol pug minteryo kayo Okay, mo na diri paduglog ta diri mao ni ang mga minteryo sa ibabaw dapit tapad sa cross dako og naay inyo mga minas kinabuhi lili lang ninyo dia ay naa makita kaya ato ta padaugdog na punta sa ubos kay pagditso na tao pauli kay ato na punta sa atong akong giingon nga murag naay pang himo dito nga murag box sa apartment nga naa diha murag lami pa nga pagkahimo gyud murag tiles nya na mga marka nga murag nameplate na sa tubang lima ni tulo ra nakikita am nakasiplat ko na tulo pero ang minimum daw maximum na 5 ya og tulo okay ra pod ikaw mangkon sa 10,000 ang bayad maway akong nadunggan sa akong ipangutana ganiha kaya ato ta pauli ta dito sa tadtong gingon na nga murag apartment mana ni siya umana mao ni siya kan bago okay o ipangguba gyud ang mga bago ano mga pansyon nga bisag nindot kayo guba gyud sa maigo sa ilahang project ana dapita ilahang lihokon okay diri ta mana ni diri padung na guba gyud nakita nyo okay ni magingon ninyo marag apart na kanang kuan marag butanganan sa inganan na di po niya matawag balik apartment di mo lang maglili po kayo may mga bukog na ni marag butang nila ni di mo kay mo ning bago nilang building sa office sa kung naimuhang kuanon sa sikasuhon ni Minteryo mo diha dito kamo dool nindot na mahimo kuan ni nagang pag development ani may tabo na 5 1 2 3 4 5 5 na itulo 10,000 ni